Tug-anan ko kamo og istorya nga murag duol ra gyud sa atong dugan. Dito sa lagyo nga probinsya, sulod sa gamay nga balay nga kawayan, nagpuyo sila si Mang Juan, Aling Nena, ug ang ilang anak nga si Joy. Simple ra kayo ang ilang kinabuhi, usahay, sobra ra kayo kasimple. Kada adlaw, lugaw ra ang ilang pagkaon. Manghupaw si Joy, mapa, lugaw na pud. Unsaon man, gusto unta ka kumukaon og manok. Pero mopahiyom si Aling Nena ug moingon, Joy, importante nga buhita, ug buotan ta. Ang pag-ampo mao ang atong labing maayong panalangin. Si Mang Juan, mituo sa pagtuo sa masayang pagtuo sa pagsidlak sa adlaw, bisan paglisud ang kinabuhi. Basta mag-ampo lang ta, ug yud mo pakyas ang Ginoo, yang pahinumdoman sila. Kada Domingo, ang pamilya maglakaw og 2 ka kilometro paingon sa simbahan. Walay kwarta para pamasahe, puro lang lig-on nga lakang ug puno sa paglawom nga kasing-kasing. Moingon ang pastor, nakita sa Ginoo ang inyong pagtuo. Sa hustong panahon, madawat ninyo ang inyong ganti. Milabay ang mga tuig. Si Mang Juan na maligya og utanon, si Aling Nena ng laba, ug si Joy wala gyud mohunong sa pag-ampo alang sa mas maayong kaugmaon. Walay milagro, gagmay lang nga kadaogan, ug usa ka pagtuo nga dili gyud mo surrender. Unya, sa katapusan, gitubag ang ilang mga pag-ampo. Nakakuha si Joy og scholarship, nahuma ng iyang pagtuon, ug nakakuha og trabaho sa gawas sa nasud. Nagpadala siya og kwarta sa balay, ug usa ka adlaw, mihilak si Aling Nena sa kalipay samtang nagtukod sila og bagong balay ug nakapalit sa ilang labing unang sakyanan. Juan, ingon niya, gi-bless ta sa Ginoo sa hustong panahon. Mitubag si Mang Juan, walay sayop ang Ginoo, ang iyang ganti kanunay mo abot. Karon, ang ilang balay na puno sa katawa, pagtuo ug mga panalangin. Si Joy mibalik og tabang sa ilang simbahan, mapasalamaton sa tanan nga ilang nadawat. Hinumdumi, kung magpabiling ka nga matinud-anon, moabot ang mga panalangin. Tingali dili karon, apan kanunay sa hingpit nga panahon.